Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Lunes karon pitsa 29 ni buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gipakigsultihan ni Station 4 Commander Police Major Neil Mark Kipanes ang mga ginikanan sa kabatanon nga suspek sa pagkulata. Mga puya o mga bata sa Iligan, bakunahan kontra polio. Blessing o ribbon cutting na pahigayon sa Barangay Akmak. Sospitsadong poser nakuhaan sa dulan 7 milyones pesos nga kantidad sa gidudahang Shabu sa Marawi City. Manhunt operation bato kang Pastor Kibuloy, gipalapdan pa sa Philippine National Police. Face-to-face classes karong adlaw Abril 29 ug 30 ug mga adlaw dili una ipatuman sigon pa sa Department of Education. Dili otorisado nga presensya sa usa ka research sa vessel sa China na sigpatan sa bahin sa Viga, Catanduanes. Balita sa gawas sa nasod, pagtuyok sa kalibutang ni Hinay ang naasoy nga panghitabo nakaapekto sa adlaw. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka radio station nakig-alyansa sa International Christian Concern aron nga makaabot ang mensahe sa mga North Korean. Ini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, gihinabi ni Station 4 Commander Police Major Neil Mark Kipanes ang mga ginikanan sa usa ka batanon nga suspek sa pakulatas og 15 anyos sa may Corpus Christi ning Bagway lamang. Kini aron imbestigahan ang hinungdan sa insidente og pagpangitag estratehiya aron na dili na mausab ang nasoing panghitabo nga pagpangdagmal. Mahinumduman nga usa ka hulagway ang gipakuyanap sa Facebook. Diyan makita ang mga bunog sa naong sa biktima. Sa post, gihangyo ang mga establishmento sa nahitabuan sa insidente nga susihon ang ilang CCTV camera aron maila ang mga suspek. Atol sa dialogo, prioridad sa mga otoridad ang kaayuhan sa mga batanong biktima. Samtang gikonsiderar ang panginhanglan nga mariporma ang mga batanong sospek sa pagpangulata. Target sa Iligan City Health Office nga mabakunahan ang 95% sa mga puya o mga bata nga nag-edad gikan sa pagpanganak hangtod sa 23 ka bulan kontra polio. Tinguha nila nga makumpleto ang naasong bakuna. Sa mga bata ang 3 ka doses nga bivalent oral polio vaccine. Bot usab nila nga 95% sa mga batang nag-edad og 24 ngadto sa 59 ka bulan nga mahatagan og usa ka dos sa bivalent oral polio vaccine. Libre ang bakuna sa mga health centers. Magbutang usab og vaccination post sa mga malls sa syudad. Aduna usay house to house nga pagpamakuna sa mga bata sa kabaranggayan. Ang polio nga nagagikan sa virus nga makatakod og makaparalisar. Nasaksihan sa Barangay Akmak ang dakong paglambo sa mga serbisyo publiko niini pinagi sa turnover o blessing ceremony sa usa ka ambulansya og dump truck o bagong opisina sa ilang barangay chairman. Kini nagtimaan sa usa ka importanteng higayon sa kaayuhan sa komunidad. Ang nasong kalihukan gipasihugdahan sa pinasidunggang mga bisita, lakip na sila si Congressman Celso Gomera Arhensa, Senior Political Officer, Retired General
General Leoneroy Ga, Ernest Wikwikoy o Barangay Chairman Clint Katubig. Ang ilaang presensya o panag-uban nagpakita sa gahom sa pagtinabangay nga mga paningkamot sa pagpalambo sa mga lokalidad. Giatubang karon sa tutulo ka mga suspitsadong drug possess ang kasong pagsupak sa dangerous drugs sa Act of 2002 sa Piskalya nunot sa pagkabawi gikan kanila sa usa ka kilo nga gituang shabu atol sa bypass operation sa Barangay Sadok, Marawi City, Lanao del Sur. Giilan ni Philippine Drug Enforcement Agency Bangsamoro Autonomous Region spokesperson Agent Jumari ang mga dinakpan nga sila si Panarigan na Ampuan na Raja, 49 anyos, ug Abdul Batugan Dayuwangan alias sa Ali, 47 anyos nga pulos nagpuyo sa Barangay Dilimbayan, Lumbayanagi sa naasong probinsya. Sumala pas ni Agent Jumari nga nabawi gikan sa posisyon sa duruha ang halos 7 milyones pesos nga kantidad sa gituang shabu atol sa hiniusang operasyon sa ilang ahensya, kuyog ang kapulisan ug militar. Gilayong gidala ang mga dinakpan sa PDEA BRMM facility alang sa temporary custody. Samtang gihulat ang commitment order sa korte alang sa maong kaso. Sa miaging unang semanas usab sa Abril ning tuiga, adunay nadakpan gihapon sa government state forces sa pinanguluhan sa PDEA BAR nga high value target di nabawi ang 34 milyones pesos nga gituang shabu nga ginitimbang og 5 ka kilo sa Malabang, Lanao del Sur. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikataho sa Malacañang nga gipalapdan pa sa Philippine National Police ang ilahang manhunt operation batok sa puganting si Pastor Apollo Kibuloy og bisan sa mga kauban nining akusado nga nagatubang sa kasong sexual o child trafficking. Kini ang pinasubay sa impormasyon nga ipadangat sa Philippine National Police ngadto sa palasyo. Sumala pa kang PNP spokesperson Police Colonel Jane Fajardo nga dili lamang sa Davao Region nakatutok ang ilang manhunt operations. Nakiktambayong nausab ang Philippine National Police ngadto sa National Bureau of Investigation NBI sa pagpangita sa puganting pastor. Gihatagan og katinawan usab ni Fajardo nga on track ang PNP sa ilang manhunt operation. May numduman nga gibakwi na ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbel niadtong Abril 16 ning tuiga ang gun permit ni Kibuloy. Gihatagan usab og ultimatum sa PNP si Kibuloy ug unom ka bulan nga isurrender ang mga armas nini base sa nakalatid nga ilalom sa Republic Act 10591 or the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sumala pa kang Fajardo nga nagatubang sa tukmang aksyon si Kibuloy kun dili nini isurrender ang iyahang mga armas. Dugang pa sa opisyal nga pending sa ila ang gipasakang motion for reconsideration ang mga naasoing pusil o dili kini lisensyado o pagailhon na kini nga lost firearms o subject na kini sa police operation. Una nang gipadayag sa Department of Justice nga anaa paghapon sa nasod si Pastor Kibuloy. Gumikan sa pinakaulahing heat index sa forecast sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon PAGASA ug ang pag-anunsyo sa usa ka nationwide transport strike tanang pampublikong tulungaan sa tibok Pilipinas ang magpatuman og asynchronous sa classes or distance learning karong adlaw Abril 29 ug mang adlaw Abril 30. Bisan pa man ang mga teaching og non-teaching staff
sa tanang pampublikong tulungan ang dili kinahanglang mag-report sa ilahang tagsa-tagsa ka istasyon. Samtang ang mga aktibidad nga giorganisar sa regional o schools division offices sama sa Regional Athletic Association meet o uban pang division o school levels program nga ipahigayon sa nasangpit nga pizza ang mamahimong ipadayon dungan sa pagpatuman sa lakang alang sa kaluwasan sa tanang mga magsasalmot. Samtang ang mga pribadong tulungaan ang dili sakop niining maong advisory apan aduna sila'y opsyon nga ipatuman ang naasoyng advisory. Nasigpatan sa Armed Forces of the Philippines ang presensya sa usa ka dili otorisadong research sa vessel sa China nga Shenko sa bisinidad sa Viga, Catanduanes. Sumalabak ang Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Cerces sa Trinidad. Ang nasong research sa vessel mao ang unang nasigpatan niadtong Abril 25 sa gilayong 60.9 nautical miles sa silangang bahin sa Rapu-Rapu Island sa Albay. Base sa pinakaulahing taho nga gipagawa sa Tactical Operations sa Wing Southern Luzon sa panahon sa ilahang gipahigayong maritime patrol niadtong Abril 27 ning tuiga nga naobserbahan ang nasong research sa vessel nga nakaangkla sa nasong lugar og walay tawo nga nakaistasyon sa Mindik niini. Daghang higayon nga gisulayang nga makikoordinate ang tropa sa nasong sakinan sa kadagatan sa pamaagi sa pagpahigayon og regular radio channels apan ang tanan wala na puslanon kung wala nagmalampuson human nga wala kini makadawat og tubag gikan sa nasong vessel. Bisan pa man ini gisiguro sa Armed Forces of the Philippines nga nagpabiling kining vigilante sa tanang oras og padayon usab ang gihimo nining monitoring sa nasong research sa vessel sa China sulod sa maritime domain sa Pilipinas. Sa pagkakaron, gitahasan na sa armadong kusog sa nasod ang mga duol nga barko sa nasong lugar nga mas pahugtan pa ang surveillance o reporting nini may tungod sa nasong sakinan sa kadagatan. Samtang sa kasamtangan na usab nga nakiktambayayong na ang armadong kusog sa Pilipinas sa ubang pang-ahensyas kagamanan alang sa tukmang pagresponde og investigasyon sa dili otorisadong presensya sa Chinese research vessel sa lugar. Ingon man ang mga unsa may posibleng illegal nga aktibidad nini sulod sa exclusive economic zone sa Pilipinas isip kabahin usab sa seguridad o proteksyon sa teritoryo sa nasod nga Pilipinon. O karon sa balita sa gawas sa nasod gikataho sa mga eksperto nga nihinay nga pagtuyok sa kalibutan nakahatag kini og pagpataas usab sa adlaw kaysa gabi. Nahibaloan usab nga ang kalibutan paspas nga nagtuyok sa tuig 2022 apan nahimong taas ang panahon sa adlaw kaysa gabi pag-abot sa tuig 2023. Sumala pa sa mga eksperto nga ang paghinay sa pagtuyok sa kalibutan magpadayon gikan sa tuig 2024 hangtod sa tuig 2025. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, naghimo og pakig-alyansa ang International Christian Concern ICC ngadto sa usa ka radio station nga Free North Korea Radio diin magpadala og mensahe sa ebanghelyo o pagdasig alang sa mga katawhan sa North Korea. Ang naasong radio station makahatag sa mga katawhan og mensahe pinaagi sa 2 ka oras sa buntag og sa gabi nga walay pagbabag gikan sa mga frequencies sa radio nga panagihan sa estado. Ang naasoing pakig-alyansa nagkinahanglan og saktong pundo aron nga mapadayon ang paghatag og maayong balita sa mga North Korean pinagi sa radio. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone makapiktar sa Southern Mindanao samtang ang easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinon. Ang Caraga o Davao Region makasinati sa mapanganuron nga kalangitan karong adlaw inubanan sa katag-katag nga mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa Intertropical Convergence Zone. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog epekto sa easterlies og
localized thunderstorm. Hinay ngadto nas kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto sa amihanang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto nas kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa Iligan, ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:34 ug mosawop unya sa alas 6:13 sa sayong takda sa kagabion. Inyong nabati ang kanatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan.